Gipasalig sa kapulisan nga padayon nila gitutukan ang mga pagpamusil dinhi sa Dakbayan kun diin mga foreign national ang nahimong biktima. Matod Cebu City Police Office nga managlahi og dili konektado ang mao mga insidente. Si Nico Serino sa dugang detalye. Nabulabog ang usa ka hotel sa Barangay Mabolo sa pagpamusil pasado alas 6 kagabi. Sa hallway na napalgan ang Korean national nga si Yong Ho Lee nga dunay samad pinusilan sa ulo. Gipaladman pa karon sa kapulisan ang investigasyon sa nahitabo. Apan matod ni Senior Superintendent Royina Garma, gitutukan nila nga anggulo ang drogas apan wa siya mo detalye niini. It appears to be it has something to do with drugs. Yun ang lumalabas sa investigation. Nag-check-in daw 7 days na siya doon. Murag diha nag-stay for a while with a girlfriend. Samtang ni atong Biyernes sa gabi, laing foreigner usab ang patay sa ambush. Ang biktima, usa ka 71 anyos nga Japanese. Luwan si Junko Hamada sa iyang SUV ug nagsubay unta sa N. Bacalso Avenue. Giingong sakay sa motorsiklo ang mga suspitsado. Sa kaso sa hapon, matod ni Garma, posibleng love triangle ang motibo. Kung titingnan natin yung cause of the investigation, yung isa, it's more on personal because relationship sa husband niya. And the other one is not business but actually sa drugs, posible sa drugs. So it has nothing to do with their business transaction here in the Philippines. It has something to do with how they spend their lives here in the Philippines. So merong mga nagrabyado, merong hindi happy. Pinaagi sa Facebook, gipadayag ni Mayor Tomas Osmeña ang pagkaalarma sa mga pagpamatay karong bag-o. Sa kaso sa hapon, nabalaka siya nga daghan ang mawad-an og trabaho gumikan sa nahitabo. Di madawat sa mayor ang pamahayag sa kapulisan nga luwas ang sugbo bisan kung daghang kaso sa pagpamatay nga nahitabo. Apan sa iyang bahin, mipasabot si Garma, isolated ang nahitabong mga pagpamatay. These are isolated cases like the two foreigners, may mga personal involvement sila, grudges. So hindi natin mapigilan ang takbo ng utak ng isang tao. Kung asa na takbo, buti kung pinablatter ito yung mga personal at mabigyan na natin ng security, wala man. So ang point lang nato dito is there are so many ways to eliminate opportunity and you will become victims. Nico Sereno, Balitong, Bisdak.